7 minutos naman sa alas 8 karon sa National News. Si Presidente Bongbong Marcos Amayan kabase sa mga otoridad na kiniyan natanawag mukabag 1416 ka mga overseas sa Filipino workers dito sa tunga-tunga silangan nga gusto mong pauli diri sa Pilipinas sa nagpadayon kining gubat sa Estados Unidos, Israel batok ka Iran. Nga nagpadayon kini hangtod nga panora apan matud pa sa presidente nga ang pagpapauli gikan dito sa Middle East payo sa Pilipinas dili masayon gumikan sa pagtakop sa airspace ug sa mga airport sa maong rehiyon. Matud pa sa Pangulo nga ilang pagkamutan sa hinahinay nga mapagitaan paagi katong gusto mo pauli dito sa Pilipinas. Madugang pa sa Pangulo nga kinahanglan mapauli sila nga luwas. Midugang ang presidente sa Pilipinas kung miawag kini sa mga Pilipino dito sa Middle East nga mangita lang luwas nga lugar dito sa tungang silangan o mutuman sa mga advice sa government, sa host government sa nasampit nga lugar. Laing nasudan nga balita may padayang o labing lalo nga patig Luis Senadora Francis Giscudero sa pamilya ni Mary Ann de Vera. Usap pa Pilipina nga matay sa wala sa panagrabe nga panagbangka bangkit sa Middle East. Bakit pa rin sa Escudero, walay Pilipino nga angay na matay, tungod lang sa tinuha nga mahinabuyan o magtinon-aron na masuportaran ang iyang pamilya. Saya nga pinagpadayan iyang ipasyugda ang sabubog nga panahon. Ilang nguniyong dahil ang gobyerno ang siguro ang kaluwasan sa mga Pilipino nga nag-apiktanong relihiyon ang pagbalipod sa kinabuhi sa mga Pilipino sumala pa ni Senador Escudero o ang labing unang prioridad. Isuportaran sa Senador Escudero ang panawagan ug sigurohon sa Department of Foreign Affairs o sa Department of Migrant Workers nga andang na epektibo ang mga contingency o graduation na plans iyang putihan nga kayong sa direkta o aktibong komunikasyon sa mga overseas Filipino workers ilabi na sa kadtong anaa sa delikadong mga lugar apan labaw sa tanan labaw pa nga karon nga krisis giila usab ni Escudero ako sa mas lalong ug dugay nga mga problema sulod sa kadaghang dekada milyon-milyon ka Pilipino ang napili sa pagtrabaho sa gawas nasod dili tungod sa gusto nila kundi tungod sa wala sila ilahi na pilihan ilabi na siya tubag sa ang kalayo kakulangan o sa kasiguruan o sahay walay kalikunan oron lamang bukamuy sa ilang pamilya dugang pa niya iling at mahidya sumara pa niya nga nakainumdum nga samtang sinungan ang mga sakripisyo sa mga OFWs inausap na tumahon ang mga risgo sa pagtrabaho sa mga lugar nga economic maayo ang delikado sa politika. Kung sa pagtutpa ni Senador Escudero ang tunay nga panahon solusyon mo ang lion kalabuan dili sa nasod pinagi sa palayo nga paghimo og trabaho paglion sa lokal nga industriya pati ang ayon nga sweldo kasiguruhan sa pagkaon o iniya o tinod nga mga oportunidad sa probinsya tumong sumala na niya nga ang tukor nga ekonomiya diin ang pagtrabaho sa gawas nasod usa lang magkili kapilian o dili sa usa nga paginahanglan. Ang Pilipinas ug Republic of South Korea kagapong adlaw sublit kini nga may paligon sa ilang commitment nga ipatuman gayon ang naangdan ng hanay sa mga kadugtungan kaling sa duha ka mga nasod taliwala niining kahimtang karon sa Rio ilabi na dito sa tunga-tungan silangan. Matud pa ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ang atol sa usa ka press conference nga ang ubang ni South Korean President Lee Jae-myung dito sa may President's Hall sa Malacañang ipamayag ang maong statement sa Presidente uban ni President Lee atol sa ilang panagbayad una-una lambigit sa mga international issues sama sa South China Sea o sa Korean Peninsula. Matud pa ni Presidente Bongbong Marcos nga ila usab nga ginunuan ang nagkataas nga uncertainty kung way kasiguruhan sa mga geopolitical developments sa tunga-tungang silangan o sa Asia
Yung sila nagkasabot nga ilang ipabilin ang hapsay o pinangay nga kalutungan sa Pilipinas ug South Korea pinaagi sa international law.